Bigahin og 156.7 million pesos ang Department of Agriculture Region 12 alang sa agricultural inputs sama sa hybrid corn seeds ug inorganic fertilizers nga gitagana alang sa 8,957 ka mga mag-uuma gikan sa nagkadayang lungsod sa Cotabato Province. Ang agricultural inputs gipunduhan ubos sa corn production enhancement program sa DA12 nga ginapanghatag sa mga probinsya sa Rehiyon 12 kaabag ang mga lokal nga gobyerno. Tumong sa programa nga matabangan ang mga mag-uuma aron mosaka ang produksyon ug abot sa uma. Gisugdan nitong Abril 25, 2023 sa lungsod sa Banisilan ang distribution. Kaganiha, girumbo sa mga personahe sa DA ang lungsod sa Libungan alang sa nisgutang aktibidad. Ang pakig-alayon ni Governor Emilio Lala Taleño Mendoza sa nagkadayang ahensya sa gobyerno usa sa nakitang pamaagi aron madugangan pa ang mga programa o proyektong madawat sa katawhan sa probinsya. Gitutukan gyud sa administrasyon ni Mendoza ang sektor sa agrikultura kay kini ang nag-unang tinubdan sa panginabuhian sa katawhan sa probinsya nga makatabang usab aron mapalambo niini ang lokal nga ekonomiya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.